Madong nga binhi, mamunga dyan sa dagdaghan. Neno? Basta kay adik lahon. Hi guys, udang adlaw itong tanan. Mamakpak ko ka ng naimani. Kakatong das ni aga lagi ni pahit kong mani. Ingan kong ang ibinhi, ang itanong. Ang ano nga panitan, hindi gamay nagalit ni. Na. Das ni agi naghani. Anza ang umanggi samag. Ngunong ni gamay na naman siya. Magtanamis na na yun sa kalabong huwa na. Ha? Kuhan siya color. Malapi ma. Ito nawan ay. Nani ka nagtambukan. Kani. Mamangkong ubo. Awa. Nana lagi. Bisa gagmay. Sige, malasakay. Ato lang mo tagli mga kabuok. Ya. Maadyo mo din mo tanong tagar natin maharbis lagi sunod buwan. Grabe tatire. Guwapa si katatire. Sa unang panahon sige si magtanong mo mani. Daga kaadjong kuan. Kamanihan ni tatay. Karang abot og pila ka sako magharbis na. Kada harvest po man eh mag-igit. Kay kada ibot sa punuas man eh. Kaon man bisag lapok, ang lapok wa pila kaon man mag-igit. Yan man ko. Si Marang may kinagapahan na may suuna. Dawat ni tataya din daot man ni, di man ni apil. Ang karang mga adami. Sa wala sa bata pa may magkuan mi, Ninja Turtle. Ako Hirlin Plurami. Daray mga tiram dapat kasada ang magkeuban. Mangibot mi. Bunga na mo dyan ng bata pa. Ah, sino mo ila dito stuto. Na ako may buhat sa una. Maling man eh, tulong ka buwan. Ang tulog ka buwan, magharbis ako rin mga salantang. Awat na ang sako. Nay! Tulong ka Matay buwan. sa ako pagod maharbis na ani, Nay? Ha? Matay ang sako. Sa unang panahon, atos ka na ilan ng aning ng buning. Karaghaman na si Zay manihan. So, manig ka na may mamakpak o mani. Ang among buhat sa una, mamanglin mi. Digalipod, mamakpak. Kaya sa una ko may cellphone. Karong kay lahi ng mga bata, karong kay narama cellphone sige. Ato bang, kami at tumis kalagungan sa una suloy-suloy, ngitag nubi. Di ba dyan ka na yung bagdang? Kaya Patingalo na yung panguli ng milangag na. di mo gutong kami nagbagjang. Ano to? Anay ka bagjang. Si Gabriel o si Zidin, agala naman si Mudihan ang hubag. Kay, bungas bagdang. gikaw nila nagbagjang, di agbunga. Agpunuan sa bagdang, karabang sangas bagdang, halingin nun na ilang ipanitan. Ilang kaon, kay murag tubo. Nay no? Nay, kisa itong nagbagjang si Zidin o si Gabriel no? Oo, katang ito na masak. Kaya jijin ka lang, muna jijin ka sa mingkan, jijin bungas tuba-tuba. Apil, sila upaw. Ngaon sila. Kuya mga bata sa una. Sa una, agang bisyo. Magsakasakag, bisagan sa sakag kahoy, lubi. Matong nahagbon ko. Kaya parang kong amo. Magsakasaka. Pero ako kasaway lang nalanag. Ang nalanag ra si Ate Julie. Si Upaw. Si Ate Jaycee. Kaya kaan sila sa bungas tuba-tuba. Da, suka-suka lagi kadlawang na ko. Hapit maras emergency. Kaya nga nagkaano parang may bungas tuba-tuba, mura mo kuno mani. Sige guwan za, daghay na nga matay ka na igo sa kilat. Ang dapoy uzaan ni tatay nga na igo sa kilat. 1963. Wala ko to siya na kurma na himo ng abo. Murang ito nga, ginasunog mo. Napasat ba? Murang nasunog lagi, nasunog. Sunog lagi ko to. O sa mga kilat sa una pa. Makaigo na dyan kilat. Mga skuter. Ang nga, ang ita ko puto sa sko, ang nagsiksik kung ito kastilis na ng dari. Ito to. Dari ng kilit. Sa ko, kutsilyo. Kutsilyo ng stainless. Kaya ko man to, nagapagko. Na mga busuk, nanay ka na, busuk. Matulog kung sila paniguro, kaningan yung mga lugat. Ilay nakatigasoy. Mga kasal mong kapod bininay. No, alam mo mapalit. Sakto na ini ka December ni maharbis na ninay. 1 September, October, December. Umaraghanday unod nay. Sa mga pagkanig kang sako. Hindi. Dahil hala may iabuno na ninay. Atlas. Na bunga. Atlas. Hapit ang bunga. Na. Butal Maria.
Hot doon yung panit na eh. Huwi naman. Panitan na. Panit kilawon. Tapos tatay po na hili. Bilaw ko, balik-balik to sa ipok. Tapos nag-ipok na ilin. Sige po. Lamin yung magtanong kag maningarak ka atadungkuan, balik ka. Mong tamunan. Katiruki ay. Pas katatay sa unang manis ibabaw, gran kamanihan. Tatay laman sa una ni. Yung undang si Zag, tanang mani kaya natagam. Itong mening, giangkat ang garang mani. Wala bayri. Na, pila to kasako unza. Wala bayri. Yan nga, mahali na. Abayran pero mandi siya bayri. Lamig nga ni purma busok sa zaka. Aso na. Busok. Guwapa si kanay hilin. Yeah! Hindi mo kami pakalagahin ng day. Huwag ba kung bigyan pa kung bigyan ko bagay. Ha? Dahil Amerikano ko bagay pani. Hindi Amerikano yan eh. Amerikano ka naman ito na kayo po. Amerikano? Kasi maniha. Para beli maning Amerikano. Na, bagay tawar ko bigyan Amerikano. Nalagi ako mani. Na, palibos ukra nga ni. Ukra tagaliti. Ukra tagalog. Ato tas ibabaw na kay dahil naidako na itong banika. Hindi ko magbantay. Ito ka po dyan. Uy, di ba sanay kurinti? Yeah. Na nagahang mani nga itanong may. Alanay. Ang zagrapoy mga awat dani. Ko, natin mo guys. Ha? Ito lang mo mani. Ate lang ko magdalam ko. Dahil lang good. Puling ba mo sa gawas na eh. Kaya banta sa na. Pwede ka ko puling bid pangandam. Kaya ang duga nagmanihan dito sa gawas. Hindi pangawaton. Nagsulot mo na sa sige. Magtanong og mani aron na maani. Ano ganyan na nagbibunda? Abangan ang pagtatanim ng mani mamaya. Gis. Magtanaw na may mani. Sa batong. Maadyo man ang mga bini ah. Uy, ang alam mo naman alimil. Oh. Ang alam mo na kasi. Gato, higuray nga. Gada-gada nga rin na ha. Oh. Ano po kasi batong? Mura pa nagtanak mo sardinas. Ba ni Mil, nga na ra, ante pala bii. Ara mang datara siguro na dari tulo, dari tulo. Tag sa kadangaw. Tulo. Tulo ra. Tulo nga no. Tulo. Maadyo naman inig ulit ni mo puhon. Makadakag. Adog ni Manis Manila, imo nga kilaw-kilawon dito. igit ko. Yan. Dari, kugkog. Tumot. Ay. Maadyo man niya magtanong takaron ng atay maani. Hindi yung paton, ari kilid ha. Ari na kilid, boss. Pwede po, ipatalaman. Hindi ka pwede nga kuha na banok. Tag sa kadangaw man. Kali, tabunin sana. Napaduha. Tapi ari kilid, sur ka? Sakto na pas bakili, pila na tanan. Sa duha to, 5 na. Upat. Kayo pat. Upat kilid niya nga. Lakub-kub. Iya. Pag ato panis daruhan, di man ikamuton, tiil naman tayo dapat nga nakapaspas na maglakaw. Lagi. Kaya nakasawari kag tanam og mani. Oh, manewa. Ha? Maisa. Mura lang po ng mani og mais. Ano naman ha? Ano tikod oh. Lagi, tiga di mga butang ng binhi. Butang na mong maadong binhi, arong mamunga po si Zag maadyo. Binhi ha? Udi maadong binhi. Hindi mo plastar ng binhi. Muna si Zag nga, mamunga og daot. Mana rin, butangan yun mo? Wa pa siguro. Ha? Karang kita po na naman na. Ito niyo ba mana na? Pa. Kailangan pa na siguro nga. Wag eh. Lamu alin ha. Bantik mo. Wala.
Dito ra ka kika. Tanong. Pwede kong masagot ng apil. Orang punta kong kaugalingon. Nga, ato pang hinuan. Tiga migas dapat ya. Gana po na kado. Maghiyog galing ko sa kablakad to, ang pagunahan. Ano dyan to kayo na itanin dari? Ano na lang sa kasawang dito to ah? Ah, Dako ginan siya man. daklag. Ginan siya. Mahal mo ko nang mali yung balik dyan mga Bis. malindahay. Gahaman dito ang plano, padaro ko kamalihan. Kaya ta dari, luab nga lang ato. Hindi. Wala may mudaro. Ikaw kamo kagdaro. Kendo nagkabaw. Kung mong kaboy daro. Wala ka way daro po. Sa lagi ka punuan, nagunod, libo lagi ka buok. Tira. Ikaw, libo ka buok. Kapasa na himir, asipin na, orabay, sabaw. Nga man nagul sabaw. Waman makasabaw. Asa? Magpapagod ka, limilog sudan nga. Itlog. Kuan ra, ginamos og asin. O ginamos og buwan. Na may as. Ikaw ra man di arte sudan. Artista. Hara ba to? Ikaw. Wapan na naw. Haman na na. Tanong. Pawot ng gamot. Bantok. Nalalagigi. Pautang ha. Chik pantag gamot. Wa pagali katanga. Kabaw chik sa gamot. Di magsilbi ng chicks ug kamot. Kaya wala pa tong kamot nga hugaw. Ay sa pati chicks ug kamot. Ito. Angal ka. Angal. Ano na? Uy, angal. Ang ka. Atumban ng aguban. Nay og mo tubunan nay anak ni mo bukbukan nay no. Mabukbuk mong gunig manis sa una. Awe buteng. Asa kag butang ina guman? Kisa man. Ikaw. Kamu inam ko sa bos butang. Hawangak pata. Na ikaw ang gada ka mag-exercise. Kay Dua ay basketball ron. dali ra ka ahangaton. Dua o basketball. Humaramig tanong, dira pa binhi na salin. Mao ra ni isa ka black. Ah,